kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, ano yan asab ang tulumanon nga giuluhan, lamdag sa kahitasan, ubos gyapon ni ining ubos ninyong alagad no, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Kinigong kaguliyang sa atong pagtuo, gumikan ni sa wala nato pagsubay sa unsa man ang giya nga gilatid gayod sa atong pagtuo. Atong ipahinumdom sa matag usa diya sa Proverbio 3:5 nga dili gyud pinaagi sa kanang gitawag nato kinaugalingong pagsabot o private interpretation. Kinahanglan doon na gyoy kanang authority o otoridad. Bot pasabot dili ta magkabahin-bahin kung atong sundon kining authority o otoridad sa Dios nga iyang gitukod diri sa yuta. Pananglit. Panahon ni Moises. Si Moises mooy tagaan og authority o kanang gitawag natok otoridad. Nga siya mooy gadala sa tingog sa Dios kay siya may gitahasan sa Dios. So buot ipasabot ang mga tao kaniadto kinahanglan musunod niya, dili mag-private interpretation o kinaugalingong pagsabot. Kay kung magkinaugalingong pagsabot, madi man magparehas. Nana, bot pasabot, sundo ning otoridad. Na karon kung dirita sa bag-ong kasabutan, naa sa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2, nga nagklaro kanato nga ang Diyos nakikistorya sa mga tao, iniadto sa daang kasabutan, pinagi sa mga propeta. Pero sa kaulahiang mga adlaw, ang Diyos nakikistorya pinagi sa iyang bugtong anak, nga walain ang atong Ginoong Hesukristo. Muna nga, diha sa Juan 20:19-23, unsay giingon sa atong Ginoo, Ginoong Hesukristo, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Importante ning pulong pinadala. No? Kanang gipadala ka, abot pasabot, gi-authorize ka. Kaya naa sa
Roma 10:15 nga unsaon pagwali kung wala siya gipadala. Unya kay ang gipadala sa Dios Amahan mao man ang iyang bugtong anak atong Ginoong Jesucristo. Klaro manggali na sa Juan 3:16. Nga iyang gipadala iyang bugtong anak ang atong Ginoong Jesucristo. Gani sa Juan 1:1 Dios gyud po ni. Dios nga nagpakatao sumala sa bersikulo 14. Mao na nga sundo nato ning otoridad nga gihuptan sa atong Ginoong Jesucristo. Gani sa balang kasulatan giklaro man the one having authority. The one having authority. Unya kay otoridad man ang atong Ginoong Jesucristo, sundo nato ni iyang otoridad. Dayon sa iyang pagka-otoridad, dili man po siya magdugay kay patyon man siya, dayon sa ikatulo ka adlaw mabanhaw og mobalik sa langit. Ang pangutana, kinsa man po ang iyang gi-authorize nga may mopadayon sa iyang buhat sa pagpangluwas kanang pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa lamdag. Siyempre, nasa Juan 20, maybe 23 nga ang mga apostoles o mga tinunan. Katubang niingon siya nga, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So ang mga apostoles, unya ang mga apostoles po, giunsa man nila pag-authorize sa ilang mga successor. Kay dili man ibisan kinsa, no? Timan Proverbio 3:5 nga bawal ang private interpretation, kinaog galingong pagsabot. Kay kung kinaog galingong pagsabot, mabahin-bahin yun, kay lahi man nga itong sumadas kwentas o pagsabot. So mao na nga ang mga apostoles, unya giunsa man sa mga apostoles sa pagpili sa ilang mga successor o mga sumusunod, pinagi og pagpandong sa kamot, kung kanang gitawag nato sa in English og laying of hands, nga karon gi terminuhan nato kanang gitawag nato og ordination o pag-ordina. Subot pasabot, importante ning ordination, kay kanang ordination mo man na ang paghatag og authority. Base sa history, unsa mang punduka sa tinuhuan nga ang iyang ordination, doon na gyud connection o masumpay gyud nato, maganid gyud nato pagbalik panahon sa mga apostoles. Ang simbahang katoliko naman. Gani, no, akong hinahinayog basa ning standard reference pananglit kining sa The New Book of Knowledge, volume 6, The Book of Knowledge, volume 16, page 287. Kay bulok ko nga daghang dili mo tuwa ani. Pero ako ning gamiton kay nagtug-an mas tinuod. Giingon diri, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. So mao na, ang lagbit nga mahimong pangutana ani nato nga moingon sila nga dili katuhuan ng gipatik dia sa The New Book of Knowledge kuno, no? Although standard reference ni dili ni isiktaryan, pero ilang question ni, no, ngano man kay pag ingon diri Roman Catholic Church, timan-an biya nato na tibuok ng descriptive name o mga timaan sa simbahang Katoliko ni adto lang 1870 kun 1870. So mao dili pwede kuno ning gawion o pamulongon nga ingon ani. Dili na mao kay kining Grolier napatik ni sa dihang kining Grolier bisan pagali kining The New Book of Knowledge napatik ni nasuwat ni diin nadayag na ang mga timaan sa simbahan nga gitukod ni Kristo ni atong 1870. So kay napatik naman kanang iyang descriptive name nga Roman Catholic Apostolic Church, so mao na po ni gigamit-gamit nga sipra sa paghulagway o pag-describe sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Pero sa pagsugod yun ani, kung tanaw na to sa Biblia, lahi-lahi ang tawag ani ni Pablo. Kung maadto ka sa Roma 16:16, gipasabot niya dito nga tungod kay gitukod ni Kristo mo nang gitawag niya Iglesia ni Kristo o Churches of Christ. Nga referring to the local kung i-plural na to. But pasabot simbahan ni Kristo. Maadto po ta sa 1 Corinto 1:2 gitawag po niya og Iglesia sa Dios. Nga naman kay, siyempre, si Kristo Diyos, o ang maong iglesia, iya mapud sa Diyos. So, kung si Pablo mo yatong pasultion, lain-lain ang iyang pag-describe o paghulagway, tungod kay, wala man po siya diti anak diri sa
sa Biblia. Then moadto po ta sa Juan 3:3 nga to 5, ang iglesia pod, ang mga sakop gihulagway pod nga kun mga natawo pag-usab kun mga na-born again. Pero sa Grego atong gitan-aw anothem nga ang pinaka duol gyud nga hubad unta kanang born of the above. Nga kung sabton born of God, pero pwede ra gihapon ng again, born again kay but pasabot na nahugasan kay nabag-o man ta diha sa pagpagkatao pag-usab nga sumala sa pagtuong Katoliko mao man ni ang bautismo. Kay pinaagi man sa tubig o sa espiritu. Pinaagi sa tubig nagtumbok na sa bunyag. So mauna nga gani kitang mga Katoliko dili tinuod nga kanang moingon sila nga dili kuno ta born again. Kay kanang pagka born again nagsugod man sa bunyag unya bata pa nabunyag ka naman ta. So bata pa na born again atang mga Katoliko. Mo nang di na kinahanglan mag born again pa ta nga mogawas ta sa Katoliko kay ang pagka-born again mo man ang bunyag sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya kana galing born again nga ilang invento man gyud na para nato kay ang pagka-born again sumala aning mga bag-oron nga grupo mao man ang pagbiya sa Katoliko. Dili na mao nga definition sa pagka-born again, no? Timan nato nga kanang born again nga giusob nila ang meaning nga ang pagka-born again kuno kanang pagbag-o nga mobiya sa Katoliko. Mao na ilang definition sa born again. Kung atong subayon ng Biblia, wala na sa Biblia, no? Wa gyud mabasa sa Biblia nga ang pag-born again kanang mobiya sa simbahang Katoliko og magbag-o. Wala tay mabasa sa Biblia ana. Ang pagka-born again naa sa Juan 3:5 nga mao nang ipakatawo kapag usab pinagi sa tubig og espiritu. Kanang pinagi sa tubig bunyag ang gitumbok ana. Nya kitang mga Katoliko, bata pa ta, ibunyagan naman ta. So, bata pa, nasugod na itong natawa pag-usab kay nalinisan mata. Na-born again na ta, ang sinugdanan ang itong pagka-born again sa bata pa. So, muna ay insakto nga definition sa pagka-born again. As bunyag, dili pagbiya sa simbahang Katoliko. Gani, bawal na. Kung atong sabton ang giingon ni San Juan sa 1 Juan 2:18-19, no? Nga naghisgot siya nga dunay mga kaaway gyud sa pundok nga gitukod ni Kristo. Kadto kunong mibiya. Kay ang mibiya kuno dili isipon tinuod sakop kay ang tinuod sakop magpabilin man. Ang magpabilin so muunong mura man ig kaminyoon guning pagpasakop sa iglesyang gitukod ni Kristo. Unong nga gyud no sa kasakit ug sa kalipay. Na mga problema dili himong rason nga magbulag, di ba? Mao man na ang wisdom no kaalam sa magtiayon, na diha ma-prove ang unsa ka tinuod ang gugma nga mag-unungay gyud bisan unsa ang mga problema nga hinagbo sa pamilya. Mao pa na ang pagpasakop sa tinhuan ni Kristo. Dili na ingon nga kung makakita lang tag problema, kita lang gali ta nga atong pari na sipyat nakasala biyaan day na to. Kita lang galing ta nga atong obispo na sipyat kay tao raman abiyaan din na to. Wala man manudlo sa Kristo ana. Gani panahon pa ni Kristo sa pagsugod-sugod niya sa iyang iglesia, wa man siya maingon nga, "Uy, naamay gahunda, hudas ani nga akong pundok, biyain ninyo." Wala mo ingon si Kristo ana. Si Pedro nga iyang gitugyanan sa mga yawis ginghirian sa langit. Klaro man nga wala man niya ingna nga, "Uy, nasayop man si Pedro, sakop man ni nato, biyain na ninyo ning akong pundok kay naay nasayop si Pedro." Gani sa Book of Corinth, kapila batikusan ni San Pablo ang mga sakop sa iglesia dito kay bisan sakop na sila, naghimo manghapog immoral. Pero wala maingon si Kristo, wala maingon si Pablo nga, "Uy, nahugaw naman ning atong simbahan, kini atong iglesia, biyaan na ni nato." Wala gyud kay mabahin-bahin matana. O muna, 1 Juan 2:18-19. Importante kayo nga teksto sa Biblia nga dili ra ba ni kutloon sa mga labi na gyud sa mga detractors kanang mga magsusupak sa pagtuong Katoliko. Dili kay nila na kutloon ng 1 Juan 2:18-19. Kay gani diha sa unang mga pulong giklaro ni Juan diha nga siya father, isip mensahero. Nya Katoliko raman mo'y nagtudloan ng pagka-father sa mga ministro sa Dios. Di ba? Sa ubang mga tulumanon nato ato na manggali ning nahisgutan pagayo no nga ang mga sakop giingna ni Juan og mga anak.
Ang mga anak, but pasabot ang mga sakop, kay gitawag man silag mga anak ni Juan, mutubag silag father. Okay, kung mahadlok pa si Juan tawag ng father, di mingon unta siya, mga igsuon. Pero ang iyang gitawag sa mga sakop, mga anak man, but pasabot, dili siya mahadlok tawag og father. So pareha sa itong mga pare ron nga mutawag tag father nila, kay kita, mga anak man ta nila sa pagtuo. Pero ang ilang pagka-father, instrumento lang. Lugway lang sa pagkaamahan sa Diyos. O muna, silbing ang Diyos maugay modelo sa pagkaamahan, then kana atong leaders pamilya nga mao ang amahan, muna silbing kuan lang na kanang gisugo sa Diyos. Sa pagdumala diya sa usa ka agamay unit sa organisasyon nga mao kanang tawag na tog pamilya. Unya, lain pang referensya, pero ako naman yung nakutlo sa miagi na tong tulmanon, miagi pagyod mo nang dili na nako ni siya kutloon. Ang ako lang ipahinumdom ninyo nga, kinahanglan ibase na to sa Biblia o kanang history. Kay, ang nahitabo gud nato ron, ato man yung tagaag importansya ng kinaugalingong pagsabot nga mao nay makapasaag yun nato no sa tinuod yun nga tinuhuan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Dili ingon ana mga tinahod nga tigpaminaw tungod kay klaro kayong naghatag og authority ang Dios ngadto ni Kristo, kay niingon si Kristo nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo, ug ang mga apostoles naghatag og otoridad sa mga sumusunod pinagian ng laying of hands o kanang gitawag na tog ordination. So kanang ordination tanaw na to sa history unsang punduka ang makakonect, makadugtong ba o sa iyang otoridad balik gyud panahon sa mga apostoles. Klaro kayo, only the Roman Catholic Church. Ug gani sa Encyclopedia International, volume 15, page 520, mao gihapon, no? There are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. Dili ni ipatik diri sa maong encyclopedia kung dili ni tinuod. Pero kahibalo ko nga ang ubang pundok ani dili mo dawat ani kay mayngon sila bias kuno ning referensya. No? Basta gani dili mauyon sa ilang gituhuan, musulti din sila bias kuno. Pero kung atong ayuhon og kuaning atong unya dili nato kalimtan ang usapa sa bantayanan nato nga kinahanglan dili gyud unta nato talikdan. Ang Yahweh gyud sa panaghiusa nganong dili ba nato ba kana bang ibaliwala lang nato ba nga giklaro man na ni Kristo sa Biblia nga parang dili gyud ta mabahin-bahin iyang gihimong simbolo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Nga ang gakupot aning Yahweh buot pasabot siya ang gihimong kanang gitawag na tog visible head, kanang makita nga panguo. Nya klaro kay na sa Mateo 16, 18, 19. Pag ingon niya ngadto ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, no, sa laing hubad, labi na kumon hubad karon, tukuron ko ang akong simbahan. Nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Mao ni naadiri ang Yahweh sa panagiusa. Yahweh, mga Yahweh sa gingharian sa langit. Iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Kini klaro kay ni bisan sa tradisyon gali sa mga Hudyo, tugyanan gani ka og Yahweh buot pasabot gihimo kang otoridad. Pangu. Basahan ra ninyo kanang Isaias mo ni pattern ani. Isaias 22, 20 hangtod 23. Katong panahon ba sa gingharian ni David nga ang paghatag og authority sa pagkalabaw kanang pagtugyan sa Yahweh. Sa gingharian ni David naatoy napuli niya isip hari nga
kung wa ko malimot, si King Hezekiah. Si King Hezekiah. Then kanang hari, naapo na siya iyang kanang right hand, o kanang gitawag na to Prime Minister. Mauna ang buot ipusabot nga gitugyanan sa Yahweh. Basahan ninyo sa Isaiah 22:20-23. Tugyanan gani kag Yahweh, buot pasabot gihimo kang visible head. Kana bang leader? Kana bang right hand ka sa hari? Kay kung maingon gali ta gingharian gali na hari. Then apoy Prime Minister. Unya ang simbolo ni anang gahom sa pagka-Prime Minister tugyanan og Yahweh. Dayon tawgon pagyug amahan, no? Gusto mo basahon nato na nga tudlings Biblia? Kay mao man na ang katungdanan ni Pedro. Importante kay ni kung dili gali nato ni sundo ning pagtulon-ana, mao nang sayon ra nato ang panagbahin-bahin sa tinuoan. Kay dili man nato sundon og asa na ning otoritiha ron. Kinsay nagkupot si Yahweh. Bisan kinsa raman ang atong style, di naman nato pangitaon kung kinsay naghawid aning otoridad o Yahweh. Ang atong style, palit ra man tag Biblia, then unsi atong nasabtan, tuko din tag pundok atong kaugalingon. Which is, dili mao kung subayan nato ang Biblia. Okay, aniya basahon nato ang Isaiah 22:20 hangtod sa 23. Ang Ginoo miingon ngadto kang Sebna, niadtong adlaw paanihon ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, nga anak ni Hilkias, suluban ko siya sa imong bisti o baksan ko siya sa imong bakus. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom og mahimo siyang amahan. Tibani ha, amahan o sa kinat sila papa. Mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem og sa Huda, og isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya'y muabli niini og walay makasira, musira siya niini og walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok og mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ato pa, mahimong inila ning tugyanan sa Yahweh. Nga tawgon ko nog amahan o papa. Maunay gahom sa pagka-Prime Minister o pagkalabaw ang tugyanan og Yahweh. Unya mahimo kunong garbo, but pasabot mahimong inila. Di ba mo man ni katungdanan sa Santo Papa? Mahimong inila, mahimong garbo. Mayon ana. So mao na nga diri sa bag-ong kasabutan, kinsa may gitugyanan aning gahuma o otoriteha. Si Pedro, sa 12 ka apostol, si Pedro mo'y gitugyanan ani. Unya, ang katungdanan ra ba kung mabakante, kinahanglan doon na mupuli. Sumala sa buhat 1:20. Mauna nga, kung gusto ta mag-usa sa pagtuo, subayo na to ning otoriteha. O kinsay nagkupot aning gahuma o otoriteha. Si Pedro may unang nagkupot ani, ato dayong tanahon sa history, kinsay nakasunod o nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Mo ni pagtulon ang Katoliko, kung subayo na to ning Yahweh sa panaghiusa, nga gitugyan ni Kristo ni Pedro, then kung kinsay nakasunod sa katungdanan ni Pedro, siya na pod ang mudumala. Daghan mang dili mo sunod ani. Ang Orthodox, Katoliko man tana, pero ni Simang man, nilain man siya iya. Wa naman siya mutuo sa katungdanan ni Pedro, nga gisunod ni Linus. So, nasupak nila kanang Juan 10:16 nga nag-ingon, usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Si Kristo man ang magbalantay. Unya, ang iyang magbalantay nga makita, iyang gitugyan ni Pedro sa Juan 21:15 ngadto 17. Ang panon gitugyan niya ni Pedro. Bot pasabot, katungdanan ni Pedro ang pagkausa ka magbalantay nga makita diri sa kalibutan. O mao na din, tanang mga nagpatuong Kristiyano dili gali musunod aning pagkalabaw ni Pedro, kining katungdanan ni Pedro nga gisunod sa atong mga santo papa ron, but pasabot ilang gisupak ang Juan 10:16 nga usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. But pasabot usa ka kanang gitawag na tug supremo nga makita diri sa yuta. Ang ilang sundon kanang katungdanan nga wala gitukod diri sa Biblia. No? Saman, for example, kanang katungdanan ni Felix Manalo.
Wala man. Kay wala may mabasa diri sa Biblia nga si Felix Manalo mo'y nakasunod sa katungdanan ni Pedro isip Prime Minister o Executive Minister. O laing pagsabutan ng Prime Minister o kanang Santo Papa o mo man ang executive na ang ilang gihimong unang executive minister sa Iglesia ni Cristo si Kuan man, si Felix Manalo, nga wa ra bagay mabasa sa Biblia nga si Felix Manalo mao'y nakasunod o nakapulis sa katugdanan ni Pedro. Wa man gani po sila nagtudlo ana. So mao na nga nagpili sila kaugalingon nilang opisina o kanang gitawag na katungdanan. Pagkamatay ni Felix Manalo, ang katungdanan ni Felix Manalo mo'y gipulihan. Wala gid sila magtudlo o kinsay nakapulis sa katungdanan ni Pedro, which is biblical. Kanang pagkatinugyanan sa mga Yahweh's gingharian sa langit. Na moadto po ka sa Kingdom of God ni Kibuloy. Si Kibuloy po ilang gihimong unang labaw-labaw sa ilang grupo. Nya wa gali sila mo manudlo nga si Kibuloy mo'y nakasunod sa katungdanan ni Pedro. So pa naghimo ra sila kaugalingon nilang katungdanan nga ilang gipa lingkod si Kibuloy nga wala gyud biblical reference nga si Kibuloy mo'y nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Awa man po sila manudlo nga ang katungdanan ni Pedro kinahanglan dunay mopuli kung mabakante. Na ila galing gisupak ng buhat 1:20 nga ang katungdanan mabakante dunay mopuli. Gipulihan mga itong katungdanan ni Judas nga nabakante, si Pedro pa nga ang iyang katungdanan tinugyanan sa mga Yahweh siging harian sa langit nga sa sumala sa Isaias katungdanan sa pagka prime minister o executive minister sa laing hubad. Lain may ilang himuong labaw. Lain may ato ka sa Iglesia ni Cristo. Si Felix Manalo may ilang himong executive minister. Pagkamatay, ang pulihan, ang iyang katungdanan ni Iranio, ang anak, din sunod si Eduardo, na lahi man ang katungdanan may ilang gipuli-pulihan. Dili man nila sundon ang katungdanan nga gihuptan ni Pedro. Katoliko ra may nanudlo ana. So mao na nagkabahin-bahin tang mga Kristiyano kay ang authority nga gitudlo diri sa Biblia wa na to sunda but pasabot basa-basa tag Biblia pero wala na to sunda ang unsay mensahe diri sulod sa Biblia. Yahweh sa panagiusa gihuptan ni Kristo gitugyan niya ni Pedro unya kinsa may nakatungdanan kinsa may nakasunod sa katungdanan ni Pedro naa diha ang Yahweh sa panagiusa. Katoliko ra may nanudlo ana. Mao na nga ako, muuyon mo na kog sa dili, hanggat dili gali na to subayon ng authority, kanang Yahweh o gahom ni Pedro nga gisunod sa mga Santo Papa, magbuot yung tag-ato nga himuong labaw, magsige ra yung tag-bahin-bahin aning pagtuo. Wa naman daigong panahon, okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Ang atong obispo diri sa Dipolog, Monsignor Severo Caermari. Okay, kining ang ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon, no? Sa lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Espiritu Ilumba ug Danilo Luod, hangtod ugma pohon, gabi ita ugma ha, kay Lunes man, alas 6:30. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.